Sa kanunay siya ang atong gisampi, nga nagtultol kanato kang Hesus. Sa pagsubay taning dalan nga pig-ut ug malisod, siya ang lit-on nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya na pailan, milagrosa nga berhen sa regla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa regla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya nga pailan, milagrosa nga berhen sa regla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa regla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Puy-an upang sayon ta ang mga hiyas ni Maria, Kristohanong gugma palambuon ta. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa regla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos.